Ang blessing o inaugurasyon sa bagong GMA Regional TV Ilocos Station timaan sa mas halapad ug mas gipakusgang GMA Regional TV ilabi na sa paghatod og mga lokal nga balita nga importante sa komunidad. Ani report. Gipahigayon ang blessing sa GMA Regional TV Ilocos Station sa pagpanguna mismo ni First Vice President and Head sa GMA Regional TV and Synergy nga si Oliver Victor Beltran Amoroso. Kinitimaan sa mas gipalapdan ug mas gipakusgan nga paghatag og serbisyong tinuod ug paghatod og importanteng balita sa Ilocos ug sa Tibok North Central Luzon. Ang padayong gipakusgang serbisyo sa GMA Regional TV sa nagkalain-laing rehiyon sa nasud nagsimbolo sa dedikasyon niini nga mahatod ang mga lokal nga balita nga angay masayran sa komunidad. We're very excited and we're very grateful for the expansion project that we have done in Ilocos. No? Finally, magkakaroon na tayo ulit ng studio for Balitang Amyanan sa ating GMA Ilocos Complex. I hope this will be a start of more programs that we'll be producing for ating mga kapusong mga Ilocano. Alang kang Station Manager Sheila Medina nga ang pagpalapad sa GMA Regional TV Ilocos nagaabli sa daghang oportunidad alang sa mga Ilocano. Alam ko na napakalaking responsibilidad ito na mag-manage ng isang stasyon. Not only covering Ilocos, but Ilocos Norte, Abra, up until Batanes. So napakalaking area nun. And very exciting on my end kasi challenge yun eh. Para sa akin, natutuwa ako to be able to contribute also to the network and also share my passion. But most importantly, learn from each and every one of you, especially kay Sir Oli. Sa mas gipakusgang puwersa sa GMA Regional TV Ilocos, lauman ang mas komprehensibo ug mas halapad nga paghatod og balita ilabi na sa umaabot nga eleksyon. Tungod sa GMA Regional TV, Local News Matters. Ako si Sara Hilomen Velasco para sa One Mindanao.